Mayon adlaw, salamat sa Dios kininasab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Salamat sa Dios nga atong pagatunan karon kining mga saad sa Dios, no? Kay mahigala ang atong kaway mong yawa nga gusto nga dili ta masayod sa kamaturan. Nagpuyo, gusto siya nga magpuyo ta sa baka. Kasi gala kung magpuyo ta sa way kasiguruhan, magpuyo ta sa baka, wala gitay kasiguruhan, luyo aning kinabuhian. Because always remember, adunay kinabuhi, luyo sa lubnganan, na eternidad. Una nga, misaad ang Diyos kanato nga tagaantan niya kinabuhing dayon, luyo sa lubnganan. Muna itong susihon mga igala nga kaning saad sa Diyos, ihatag ni siya pinagi ni Ginoong Jesus. Saan sa nato kinabuhing dayon kay dili gusto ang Ginoo nga ikaw ako maimperno. Muna nga sa Premier ay kaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4 niyon ang Biblia, pinaagi nini gihatag nganhi kanato ang nanghingapin kadako o kabililhon nga mga saad aron pinaagi nini kamo mahimo mga umaambit sa Diyos nung kinaiyahan nga nakalingkawas na sa pagkadunot nga naa sa kalibutan pinagi sa pangimong. So ang saad sa Ginoo mga igala naghingon diri nang hingapin kadako o kabililhon nga mga saad. Why? Ngano nang hingapin man ka bililhon? Unya ningon ang Biblia dako nga saad, bililhon o dako nga saad sa Dios. Why? Because we are talking here of eternity. We are talking here of kanang eternal nga kinabuhi. Mo bitaw ni galan ingon si Jesus Christ, kay unsa man ang kapuslanan alang sa usa ka tawo pagpakaangkon niya sa tibuok kalibutan, kalaglagan sa iyahang kalag. Why? Because atong kalag, ang atong kinabuhi gala bililhon sa Dios. Dili siya willing nga naiusa nato nga maimperno, but sadly daghan ang dili mutuo sa pulong sa Dios. Mas mutuo pag relihiyon, mas mutuo pag sulti sa tao kay sa Bible. Daghan mig magian nga mga tao, daghan mig sultihan nga pwede ta malangit pinagi ni Ginoong Hesus. Bugal-bugal man na imo pastor. Binuang man na imong pastor, maluwas ta, malangit ta, binuang man na pastor. Binuang nga malangit. Bugal-bugal nga malangit. Tingala, eternidad atong ihisgutan diri. No? Dili di ka gustong malangit. Maningkamot lang ta pastor, unsa naman lang di atong buhat pastor, unsa naman lang di atong pinaningkamutan pastor. Binaningkamot man ka. What if mamatay ka karon? Buutan man ka, maayo man kang tao, pangutana, kung mamatay ka karon, siguro kag langit. Kaya ba ko sa imong tubag? Dili pa, pastor. That's why gala, kaling saad sa Dios, isaad niya nato, ingon ang Bible, dako o bililhon nga saad. Because dili gusto ang Ginoo nga ikaw malaglag. May impierno ka. Munang sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9, nagingon ang pulong sa Dios ang Ginoo dili langay-langayan mahitungod sa iyang saad sama sa giisip sa pipila ka tawo nga pagkalangay-langayan. Apan mainantuson nga ri kanato dili buot nga adunay malaglag apan nga ang tanan makadangag ngadto sa paghinulsol. Mao ta maigala makita nato tong kaugalingon nga makasasala ta. Wala gyud maayo diri nato. Sa ko'y maayo sa usa ka makasasala. Siguro sa mata sa tao buutan kay ka. Maayo kay kang tao, manggihatagon ka, manggiluluyon ka. Dios nun kay ka. Pero igala dili nimo mahilad ang mata sa Dios because ang iyahang pananaw ikaw ug ako makasasala ta. Mo bitaw gipakamantihan ta didto sa cross kay makasasala ta. Mo bitaw nga ang atong Ginoong Hesus gipada nga mibayad sa atong sala because dili ta makaluwas sa atong kaugalingon. Muna nga salamat sa Dios nga kaning saad sa Ginoo dili mapakyas. Tanaw ang sulti niya diri sa
Titus chapter 1 and verse number 2. Titus chapter 1 and verse number 2. Tanawang saad sa Dios. Ningon ang Biblia. Diha sa paglaom sa kinabuhing dayon nga ang Dios nga dili makahimo sa pagpamaka misaad sa wala pa ang kalibutan misugod. So, there is a promise of God. Naisaad ang Dios. Nga ikaw ako mangyagala makaangkon ta aning kinabuhing dayon. Isaad niya, gihatag niya diri nato nga aron ikaw ako makaangkon niini nga mao nga mga saad, dagko nga saad. I always remember, human ining kinabuhi ang may gala, kung dili ka siguro langit, kadakong kaalautan nimo ngadto sa impierno. That's why, kani nga saad sa Dios nga kinabuhing dayon, gani ingon sa 1 Juan kapitulo 2, versikulo 25. Sa isaad Ginoo. Siya, o kini mao ang saad nga iyang gisaad kanato bisan ang kinabuhing dayon, eternal life. Sa iyang gisaad kinabuhing dayon. That's why gala no na ningon ang Bible dako kaayo nga saad, no? Hilabihan kadako og bililhon nga saad. Why? Isaad niyang kinabuhing walay katapusan. Kano sa man nako maangkon pastor karon? Hindi kay ka makaangkon ini kung mutuo mosalig ka ni Kristo nga imong manluluwas. So igala human ani nga broadcast na kay makita dito nga unsaon nimo pagdawat ang kaluwasan. Unsaon nimo pagampo ngadto sa Dios aron ka makabato niya ng kasiguruan. Then susiha sa Bible. Balik-balik ka ang mga bersikulo nga atong gibasa diri aron makit-an nimo nga ang Dios din isaad nako. Then dili day ko pakyason sa Dios. No? Dili day ko niya pakyason gani ningon ang Bible nga ningon ang Bible nga nisaad siya nato mahimutang mga manununod. Look at your Bible. Akong basahon sa Roma kapitulo 8 versikulo 14. Roma kapitulo 8. Himutan niyang manununod. Roma kapitulo 8 versikulo 14. Kay ingon sa kadaghan sa mga gigiyahan sa Espiritu sa Dios, sila ang mga anak sa Dios. Kay kamo wala na nagpakadawat sa Espiritu sa pagkaulipon pag-usab aron mahadlok, apan kamo na nagpakadawat sa Espiritu sa pagkasinagop nga pinaagi nini kita nagatuaw aba amahan. Ang Espiritu mismo nagapamatuod uban sa atong espiritu nga kita mao ang anak sa Dios. Wow, ang God the Holy Spirit will testify o pahinumdum na to nga mga anak ta sa Dios. Verse 17, ug kon mga anak na mga manununod sa Dios o mga isig ka manununod uban ni Kristo. No? Kung nauman nga kita nagantos uban kaniya aron nga kita usab pagamayaon pagtingog. So isig ka manununod ta, no? Ngadto sa Dios tungod ni Ginoong Hesus. That's why gala ang saad sa Ginoo dili gyud mo pakyas, no? Ang saad sa Dios klaro kayo. Then kung ang Ginoo nato musaad ang ingon ng Bible, siya makahimo sa iyang gisaad. Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 23. Hebrehanon kapitulo 10 atong basahon diri sa pulong sa Dios. Siya atong kuptan paghugot ang pagpahayag sa atong pagtuo sa walay pagpaling-paling kay siya matinumanon nga misaad. He is faithful that promise. He is able that promise. Makahimo siya. Yun ana ang atong Diyos. Ang tao higala mo saad kapakyas man. Ang tao mo saad sa di man matuman. Ang tao mo saad wala usahay kapasidad. But ang isaad sa Diyos na to eternidad. Eternidad. Makiuban ta niya hangtod sa kahanturan. Because kanus aman ta mangandam pastor karon nga buhi pa ta. Nayuban nga ini kamatay
padadaan og Biblia. Wa man gani basaha mintras buhi pa, patay na ba noon? Munay gala mintras buhi pa ka, paniguro gyud. Kay kaning saad sa Dios maangkon ninimo, muhatag ninimo kalipay, muhatag ninimo paglaom tungod kay gisaaran ka sa Dios. Wala o maganita ng mga way sigurong mo saad na to. Say mga politiko mo saad na to. Ibutar ko ninyo kay aron mo ni akong pagabuhaton, mahuman na lang ang ilang termino o pag yun mahuman. Always remember, ang saad sa Dios dili gyud mapakyas. Ang saad sa Dios siguro. Muna ninyo sa Apostol Peter, dako og bililhon nga mga saad because He promised eternal life. He promised nga manununod ta ubahandi sa Dios diha ni Kristo. Sinigabot na to sa langit, dili ta squatter dito, dili nga magpuyo lang tagpayag dito. Ang saad sa Dios ingon siya, in my Father's house are many mansions. Then, ingon pag siya sa Pinadaya, Kapitulo 21 o versikulo 21. Ingon siya, ingon ang pulong sa Dios, o ang napulog duha ka ganghan, napulog duha ka perlas. Ang mataglilalim na ganghan, gibuhat gikan sa usa ka perlas. O ang dalan sa syudad, lunsay nga bulawan kini sama sa usa ka matinaw nga salamin. Wow! Streets of gold. No? So, dili na ordinaryong lugar atong pag-adtuon, mga igala. Binuhat sa Dios, inandam sa Dios sa mga taong andam, sa mga taong misalig, sa mga saad sa Dios. Muna ningon ang Bible, kini mo iyang isaad, kinabuhing dayon. Muna ningon si Jesus Christ, kinsa tong musalig ka nako, adunay kinabuhing walay katapusan. Igalay na out mi nga nasabtan nimo. Susiha sa imong Bible. Search the scripture. Muna ingon ang Bible, ingon si Jesus Christ, susiha ang kasulatan. Aron dili ta mailad, aron dili ta way siguro. Kini na sab si Pastor Mike sa Sidon, ako magaingon kaninyo, daghang salamat, maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.